Update ko guys sa akong anak na, ang akong anak guys. Oh, update lang ko ana guys. Muna adiha guys, ang akong anak kaligid-ligid guys. Oh, inana na siya guys. Oh, sa di pa na siya mamata guys. Oh, liho kayo. Inana ang porma. Number 4, number 5, number 6, 7, 8, 9, 10. Oh, muna diha guys, ang akong 10, 11, 12, dinumero na siya guys. So, dinumero na si ate. Oh, kana sa ate liho kayo na. Ihata ng lugar naabot sa suok naabot. Balik na po, balik. Balik na siya tuyok ba? Murag kasili ba? Kita kasili. Murag karate na. Murag karate si ate. Gahoy. Muna guys, update lang ko guys kung saan siya kalihukan.